Kanang nakoy tugo ni mo ron. Asa rin karon? Kanina pangutana kung asa ko. Ikaw, asa man karon? Sa Oh, mayo noon. ready na niya akong gihatag nimo. Okay, good. Wana akong iagaw. Siya makuha na. Kinsa man? Nuwili ang pangan. Lawin? Yup, si Paan. Sige, katawad ang si Paan. Ang na. Bitaw si Agaw Nuwil makuha siya sa Pictus. Oh sige, pabuto na ako diri. Sige, sige. Ano nga ito? Kana. Idala dyan na ako sa. Okay, good. Mas mayo. Sige, Busban. Baliw ko pa check up. Ano si katawa niya? Okay. Okay, di na mayo da. Sige, sige. Bye-bye. Boss, asa ito, boss? Kita ko sa kong angkol. Ay, dagang istorya. Daw, kapli ito. Ikaw, daw. Pag-api ko nyo. Kinsa man tong yung nawag nimo? Sinuwin. Ano Kinsa man na sinuwi? Yang igagaw. Siya masundo sa ato ang mga tikos karon. Kaya hatag na pagniya. Oo ba? Oh. Sige. Halo. Day. Ako man ni Dave. Oh, ikaw ni? Arwana. Nagtuo mong kung dili ikaw. Ay, sa tingda ko ka. Bunalda. Eh, nakamang ko yung number para koresi mo kasi. Ako, Dave. Aganda kay mi. Unya na ang istorya. Okay, sige, good. Tawag lang ko nimo. Okay ha? Sige ka, nagbasa na nga ako ha. Sure na ha. Lagi di ko malimot nimo. Bantay bitaw. Kay love naman ka. Pero, sorti ang tinuod. Sure ba? Lagi dito sa ko ni Ma'am P. Kaya importante kayo ang amuang negosyo karong higayon. Okay. Okay. Oh, bye-bye. Salamat. Ito sa diya. Uy. Kumusta man ang doon? Okay, rato ko siya sa doon. Private ba? Mainuon kay naabot ka. Puyog ka. At to side out. Eh, kita ko ni. Di agaw ba? Kumusta? Okay na to siya, pero puyog lang ta kay basik to adito. Kana, Manakol. di mo di kong binuangan na. Ano yung hadlo kita sa sawa ko ba? Amo, eh. Yan yung art, di mag-inom. Ano ito, boss? Oh. Ano ba anak? Akong anak, kaiban. Tawag mo dyan ako karon. Kalimutin ko nimo. Oh, Ako pa kumangkon. siya man tinga na yan. Will. Oh, Agaw ni Ban. na-okay na ako si Ivan nga. Ano na ko yatag niya ako, TikTok. Mara, mara. Lingkod sa mo. Sige, sige. Okay. Lingkod sa boss. Salamat kayo, salamat. Ito piling pa na, mat ka lang. Abuto na ng Maria. Hey, ay ka naman eh. Nawag kita na to. Kaya ang busban. Una kita na kung ugmaon atong ugma nga. Uy kayo eh. Abot ka kabit ni Anabria. Kay madung sa tuwi. Gidan. Naatay pagkanting sa butan. Insa man na si Madam Maria do. Muna atong asosyo sa atong business. Ikaw kapunta, milyonarya na sila. Karong taon, makita ni mo ang yung kanya sa puti. Ibo ka. Ayaw ka sa akin po ito. Asa ka? Ito sa Canizares Beach. Na? Okay, sige. Oh, Nandino! Musta? Napon din madam. Kira, Napon. paligura sila. Ipatay ko kayo si Baya. Nandino! Asa mo ito pagkakita mo? Ang nakita mo sa kumbana. Wala ko kay Pao nga, imot kay Bada. Pao ba mo sa negosyo? Diliral siya. Kani ka atong ibuhat sa kripto ra biya di. Okay. Muna ilabing tinood.
saksi nga ko nga kauban. Ang atong gibuhat, sikreto kayo. Kuatong butang. Inom. Nako yung tabing mo ka. Itong butang. Ito sa mana. Kung kani siya, mag-apingi gini. Kaya importante kay sa namin. Kung pili na ko magdugay. Kaya na ko na yung transaksyon. Okay, salamat kayo. Okay, salamat kami no. Salamat. Salamat kayo. Masali ka na po. Masali ko niyo. Sige, hindi na ako magdugay. Way sa bahay, way sa bahay. Pag-ayo-ayo, madam. Okay, bye-bye. Kumusta ka na? Okay lang, Colonel. Gusto na yung mga sugat mo? Okay lang. Sa susunod ba? Pag may lakad ka, itimbre mo sa amin, no? Huwag mo ilagay sa mga kamay mo yung batas. Copy yan, copy. Yan, mabuti naman. Andy, Major Andy, sundan mo kaya si Pat, natagalan na. Oo nga, tagal lang niya. Ito muna. Putangin na po si Cards talaga. Masaway. Tara, sundan natin. Sino ka na doon? Bumili asin mo taon. Iso, jadi pati na pinuha ginasin. Importante ka ini. Pati na talaga sa Cards, tigas ako. Pati na talaga sa Cards, tigas ako. Sige, tara. Sundan natin. Sunil! Maksudnya? Turun ba? Oo. Okay. Apa? Si Kurt, nakita mo si Kurt? Sige na ka rin. Tara niya. Kaya ato na yung interview ko. Tara. Alay. Kumuha ka nyo! Nasa si Bison! Ako! Kamu dua, sugatan ninyo. Major Pat, tingnan mo yung ebidensya. Positive. Sige, kunin mo. Major, tara. From the Quincerio, the saktong hisgutan lang pagkahi ay sa Cebu. Ang lugar di kailangan magnilalisay, busabay pag hinay diri sa bakang talisay. Kay gahi panisagahi, murag si Tato Dalisay. The Quincerio, the saktong hisgutan lang pagkahi ay sa Cebu. Ang lugar di